Gilibak o gidaot ka sa imong silingan, sa imong isig katawo, o sa tanang mga katawhan nga naa sa imong palibot. Kung gisultihan ka og dili maayo, kung gihunahunaan ka og dili maayo, kung aduna sila mga giistorya nimo nga dili maayo, kung aduna sila mga pagtan-aw kanimo nga dili maayo, nga gihukman nila ang imong pagkatao, nga gi-judge nila kung unsa ang ilang nakita nga kanimo, nga wala sila laing gibantayan kung dili ang buhat lang sa ilang isig katawo, ug wala sila nagtan-aw sa ilang gibuhat kung nakapahimot pa ba sila sa Ginoo or wala, igsuon ayaw kabalaka ni ana. Tungod kay mao kana ang buhat sa demonyo. Ang kanunay nga nagbantay sa sala siyang isig katawo, ang kanunay nga naghukom sa iyang isig katawo, mao kana ang angay nato nga bantayan igsuon, ug mao kana ang angay nato nga usbon sa atong kinabuhi. Kay basin sa atong pagtan-aw sa kinabuhi sa uban, mao na noon ang hinungdan nga ikaw malaglag ngadto sa impierno. Tungod kay ang demonyo igsuon mangita gyud na siya og paagi aron ikaw makasala. Bantayi og hinumdumi igsuon nga ang demonyo mubuhat gayud og dili maayo, musulti gayud og dili maayo, muguba gayud og relasyon ngadto sa iyang isig katawo. Bantay gyud kana mga igsuon nga wala na sa imong kinabuhi karon. Kay kung naa na sa imong kinabuhi igsuon, balik ngadto sa Ginoo, paghinulsol ngadto sa Ginoo, ug ampo ngadto sa Ginoo aron siya mugiya ug mutandog sa imong kasing-kasing aron dili ka makasala niya na igsuon. Ayaw gayud paggamit sa demonyo igsuon aron dili masuko ang Ginoo kanimo. Tungod kay ang tawo nga imong pagahukman, wala ka gayud masayod kung unsa ang naa sa iyang kasing-kasing ug naa sa iyang hunahuna. Dili ka gayud makatan-aw niya na igsuon, ang Ginoo lang gayud ang makasusi ni ana. Busa wala kitay katungod nga mubantay ug muhukom ngadto sa tong isig katawo. Tungod kay kanang tanan igsuon giilad ka sa demonyo. Kanang tanan igsuon gilingla ka sa demonyo aron ikaw makabuhat og dili maayo. Aron ikaw makabuhat og kasamok, aron ikaw makadaot ngadto sa imong isig katawo. Hinumdumi igsuon ang pulong sa Ginoo sa Lucas 6 bersikulo 45. Ang maayong tawo magsultig maayo gikan sa mga maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang taong dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mausab ang iyang isulti. Mao na igsoon hinumdumi ang pulong sa Ginoo nga ang tao nga maayo, ang tao nga adunay maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo, ang tao nga adunay maayo nga koneksyon ngadto sa Ginoo, musulti gayud na siya og maayo ngadto sa iyang isig katawo. Ug dili gayud siya ang hinungdan nga magdala siya og kasamok ngadto sa iyang isig katawo. Mao kana ang angay nato nga bantayan igsuon. Og dili gayud kita magpagamit sa demonyo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ang tawo nga dautan magsulti gayud kini og dautan, maghimo gayud kini og kasamok ngadto sa iyang isig katawo. Tungod kay nag-ingon ang pulong sa Ginoo, kung unsa ang anaa sa imong kasing-kasing, kung unsa ang ania sa atong kasing-kasing, mausab kana ang mugawas sa atong baba. Maong bantayan gyud nato igsuon kung unsa ang mugawas sa atong baba. Tungod ni ana makasala kita. Kung unsa ang atong nasulti, kung unsa ang atong hunahuna ngadto sa atong isig katawo, tungod kay pinaagi ni ana makasala ka. Ayaw pailad sa demonyo, tungod kay kanang tanan gibuhat sa demonyo aron ang imong relasyon ngadto sa Ginoo mulayo ngadto kaniya. Ayaw gyud pauwat igsuon. Isalig ug iampo kanunay sa Ginoo ang imong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan aron ikaw mahimo nga panag-ingnan, ikaw mahimo nga inspirasyon ngadto sa uban, ikaw mahimo nga maayo nga modelo ngadto sa uban, ug dili ikaw ang mahimo nga panag-ingnan sa kagubot ngadto sa imong isig katawo. Ang Ginoo sa kanunay nagtan-aw kanato. Ang Ginoo igsoon nasayod sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Kung unsa ang imong naa sa hunahuna karon, kung unsa ang naa sa imong kasing-kasing karon, ang Dios igsoon nasayod niana. Busa ato kanang bantayan ug atong ikinabuhi og paharion ang Dios sa kanunay sa matag adlaw sa atong kinabuhi aron dili gid kita makasulti og bati ug dili kita makasala ngadto sa tong isig katawo ug labaw na nga dili kita makasala ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.